everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Ay, singgat na sa'yo'y! Pangahoy na! Samok biyane mo! Nagay-bitin mo doon mo dahil singgi tayo na kay luwason ka! Nasa badyo, pastilan ba yan ni Wasay? Nagka-OA ka naman. Ni ako sundang ay! Basta inamawan gani ko bitin ron bitin ron sa nako siya. Bitin na naman, sundangon nako siya! Hala, uy! Kahoy raman daing ning ako gigunetan. Ay kahangga ba yato raman daing sundang. Limtano na ginintiguang ay. Dili akong kuhaon be. Ni dan. Ang sundang da. Mayong buntag. Nakuyapan siya. Ngano magka... Dahil lang! O sinita mo, di mo dahil. O sinita mo, di mo, ngano? May ngadlaw. Gino! Wasay ligi! Nakuyapan sab siya. Ngano na ingon na sila ni Ana nga nakakita na ako. Polaris, Ningning, hain mo. Polaris, Ningning, unsay nitabo? Ngano nakuyapan sila nga nakakita na ako. Nakakita ka ba sa ko nakita? Oh, kita mo lang? Ang estatwa kadtong nag-alsa ni Wasay ug ni Irang gibutang kini niya sa payag. Nganong nakaingon man ka nga estatwa na siya? Nga nilihok man na, tao na siya. Hoy abat, Ayaw ko inang abat kay abat kasab. Timan ina, kaliwat ra taniwas nga. Unsa man? sa sinugdanan estatwa ng tawana ug karon kalit siyang nahimuntaw. Aw, unsa gudi ay? Unsa man na siya? Gamhanan? May tinaguan ka na si Wasay ug si Irang. Sama sila nato? Mga ungo, gitawag sab og mga gamhanan sa kagabion? Mura. Ito na sila si Polar ug Ningning. Kalit lang silang nangawa. Sa diyang human nila tay hupi ang ilong sa duro ha. Maudi ay. Nga nakuyapan sila. Hala. Niamo sa inyong payag. Ala! Sa sood sa inyong payag. Ginoo ko! Ako na day. Ay naghala. Ay Panginoon kong hala ha. Ginoo ko, wasayin taon ni Ginoo. Ay tayo ba. Wasay! Wasay! Allah. Nanaw sa kay ganin na ratang gihikap da Wasay. Unsa man ka? Mahikap pa na nimong iyang apali amaw man ka. Amaw. Hoy! Alay! Madugay lagi gid mo ri. Panagpapagkairak, unsa man na imo day. Oy, nabunog naman kumayo ani, pagmahal pa ng imo ha. Nasa magkang sige makaghiram sa lawas ana niya. Diriot na nimo mahikape ang apale. Dugay ra ba kun nimong gadudang banaha ka dugay na gyud. Unsa duda nimo? Nagabayot kag yung wasaya ka. Unsa bayot? Anong ara mo ka sa apale mo hikap? Ayo na, hay, nindot ko ni. Di kayo nagagbalhibo na. Kaya ba na ba ka? Nga dili ko bayot ha? Yun na pa. Galibog ko kung sa'yo kumuhatanan galibog ko. Ang galibog sa kog. Unsa ako isulti, sa ko nakita. Ako? Apali. Ako, bebe. Ako. Mohikapod ko nimo. Sa apali. Anja? Ano raw? Mohikapod ko nimo. Kay ingon siya, og dili ko makato. Kunwapag ko, siyog, sunod. Wen makabante, nagkulasyon bayot. Gidang agyan.
ko duwinding batignong! Di man siya batignaong, tita. Uy! Ay, labad-laban ng duwindihan na! Kay bago pa mo nagkaila! Basin og paduwindi-duwindi na, pero abat ng dako! Ikaw ang labat o dagway! Uy! Musuko yung bata! Nga dili makita! Bi, pakita! Bi, pakita! Kay magnoontik ka! Pakita, animal! Oh, ibahon ng manggod nimo ang sakyanan, tita. Tungod! Kay doon ako'y gusto magnoon. Naglakad din ako sa sasak binuhat. Nagsigig gahot. Kanan! Kan makabugno ka ko! Di ba ako yung makita? Oh! Ano yung malidundihan ni? Nakapabor ang buwisit. Ayaw pamalikas! Kay, bad na! Tiyalim, manuka ng imong baba! Unsa? Tita, ayaw na lang, tita. Ayaw na. Ay, nakakita ka sa duwindi sa ato palibot. Wa ko kakita niya. Nga sa ato pa. Wa siya din sa ato dool ron. Rosie paminaw. Unsa man na, tita Remy? Ayaw kumpiyansa atong duwindi ha. May gahong siya. O tingali katagan kaniya og sakit. Dili na ikala kanang mga laman lupa. Di na na sila kaila. Dili igala. Dili friend. Kanang mga kuto nga duwindi. Iyan as dautan. Pero dili man na sa tautan, tita. Sayang niluwas na ako sa akong damgo. Sarang gusto kong patyon sa babae. Unsa? Una na ako siyang nakitaan sa akong damgo. Katong giuron ko. Katong gipukaw ko og maayo ni mami. Oh. Husto. Nakinomdom ko. Siya katong didana ko din sa imong kwarto para ipapukaw ka. Inungdan mo. Ang akong tiil, nilakaw nga dili na ko kontrolado, nagbutbuot kag iya. Buutan man siya, tita Remy. Dili gihapon. Manamas tamas ng duwindihan na. Iyang akong baba, iyang gitak-om, og pila ka oras kani adto. Salbahis ng duwindiha. Kaliwat sig impacto. Agong ingnon sa mamil sa bahay niya ng duwindiha na nga nagpakita nimo. Aron magkuha kini og pari. Unya, abugod ka ng impacto din he. Tita? Tita Remy? Naunsa ka, tita? Mao ba? Nga Sa ato pa! Isa-tuwa ka lang adto dong! So, sa pila ka tuig, nagpahimo-himo kang istatwa? Nakantos pug ka sa! Nga sa ato pa daay, NPA ka? NPA siya day. Ginoo ko! Pinigro ito kinabuhin ni Dairang ka NPA man ni siya! Dili ko dautan. Ano ingon bago daay kung dautan ka? Ingom ka NPA nito hala! Ano bitaw NPA bitaw ng dawana? NPA ni siya, no permanent address. Ama ba? Oh, NPA, no pero- permanent address. Pero di ko mo to, dong. Nga ikaw sa tibok mga katuigan, nagbarog ka diha, nagpakaisa tuwa ka lang. Sakto kasi. Nisugmat ang imuhang ka-bright ronda. Maunay, higugmaan jud nako ni mong wasaya ka. Kanang usahay ba, mukalit lang bitaw kag ka-bright pero panagsara na may tabo. Oo. Ang tinuod. Ay, tinood unsa? Tugan! Wasay, animal du kada ko ay naunsa man kag gidulit maguna nimo imong baba sa among dugan mabungol ko. Dili ako imong pangutana. Diri ka manggudnoon pid padulit nimo baba sa kondungan. Mabungol ka, wong bungol kong daan. Sorry. Hoy. Oh, Jay. Hoy. Tiyo, ito ba na pa ako kung apali ni mo ron? Unsay tinood? Ha? Unsay tinood? Nanihilo mang kalibutan. Wa may imik say. Akong apali ron. Ang tinuod. Unsay tinood? Ang tinuod. Ang tinood, sige! Unsay tinood, ha? Tabag!
And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.